Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigua Makapagal. Aniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Gipadala sa Israel ang ilang medical clown ngadto sa Cebu Provincial Hospital alang sa therapy sa mga batang apektado sa bagyong Yolanda. Gideklara sa Department of Health ang measles outbreak sa Paranas, Samar. Mikundina ang mga media groups sa nagkadaghan nga media-related killing sa nasod. O giilang Person of the Year sa Time Magazine si Pope Francis. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gatusan ang nawadan og panimalay tungod sa sunog sa Kinsangan o Kiyot, syudad sa Sugbo. Og sa Cebu Daily News, gibutang na ubos sa state of calamity ang barangay Careta, Tejero, Kinasangan o Kiyot sa syudad sa Sugbo. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, doon na speed gun ang traffic management group sa Davao City. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, imbestigahon sa palasyo ang giingong pag-iskapo ni MNLF Founding Chair Nur Miswari. Og sa Mindanao Daily Caraga, gipahugtan na sa kapulisan sa Butuan City ang seguridad sa syudad alang sa Pasko. Giimbita sa mga konsehal sa Zamboanga City si Kanhi Peace Advisor Jesus Dureza aron klaruhon ang iyang gitahong ikaduhang pag-atake sa Moro National Liberation Front sa Zamboanga. Matod sa mga konsehal, migawas ang istorya ni Dureza kalabot ni ini sa Daily Zamboanga Times. Giingong gibutyag ni Dureza nga posibleng subling mo atake ang MNLF sa Zamboanga atol sa forum nga gitawag nga Peace in Mindanao sa pagsaulog sa Week of Peace karong tuiga. Gisaway sab sa mga konsehal si Dureza, human giingong iyang gibasol ang mga Zamboangueños nga wala mosalig sa Bangsamoro o Christian communities. Dugang sa mga konsehal, kini gitaho walay usa ka semana una mihatag og pasidungog ang city government alang sa mga bayani sa nahitabong panagsangka sa Zamboanga ni adtong Setyembre. Buot sa mga konsehal nga ideklarang persona non grata si Dureza, human nga hadlok ang mga residente sa Zamboanga pagkahibalo sa taho. Hinuon, gibalibaran na ang sugyot nga ideklarang persona non grata si Dureza, inay imbitahan na lang siya. Nagtapok sa buhatan sa World Bank dinhi sa Manila kagahapon ang Bangsamoro Development Agency ug mga development partners subay sa plano alang sa kalamboan sa Bangsamoro. Si Jong Kajon dunay detalye. Jong? Yes, Mencho, tuyo sa panagtagbo sa buhatan sa World Bank dinha sa Manila kagahapon, mao ang pagsubay sa saad sa mga development partners alang sa Bangsamoro. Gihimo ang saad atol sa Donors Forum niadtong September 3. Dili pa lang dugay gitirmahan ang program partnership agreement tali sa Bangsamoro Development Authority o Mindanao Land Foundation isip operational support sa Bangsamoro Development Plan. Naduso na sab sa Japan International Cooperative Agency ang initial resort sa pagtuon sa Bangsamoro human na umol ang development plan. Ang Bangsamoro Development Plan mao ang roadmap alang sa short o medium term vision o strategy alang sa recovery o development sa Bangsamoro. Ang pag-umol sa plano nasubay sa gipirmahang framework agreement on the Bangsamoro tali sa gamhanan o sa MILET. Mencho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Kung bot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sa ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mo kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Mencho Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.